ay Kukuhan ka, di. gituok ni mo, gituok ni Oo, mo. naman, di ka, di ka, di ka. Buhi, buhi. Kukuhan ka na eh. Uy, kapoy kayo. Tuka kayo ko, ano yung lutog. Sili ka diyot ba? Ayaw lagi, kikapoy akong lawas. Ikaw ko man labang. Oo, kasama ka mo eh. Karon nang kita na kondisyon, di pa didi ko siya din mo. Hindi nakiko, kikapoy kayo. Pahuway Pwede natin. ka diyot ron kay ni God. Kakako, ay, tuwag na, katuwag na. Ang gayo kondisyon kayo ron. Ah, desyon na, katuwag na, katuwag na. Di ba kay unto para sa 12 na. Eh, Barug na. sila mo kaliyo na. Pahuway niya sa, wala, barog na siya dila. Uy, Uya sa. pahuway siya. Kadiyot lang ba? May kikapoy kayo kung lawas lagi. Kikapoy kang labang. Ya karon kondisyon nga ko niya, kanang maghasol ka was kondisyon. Sila, kikapoy Ikaw kayo. lang layo kay kas timing gyud. Ang saan naman nakapoy kayo kung lawas. Uy, mo na ginadal ka dito. Di, lagi ko ikapoy kayo kung lawas lagi. Katuwag na, katuwag na. Uy, ba taw na? Ay, pahuway sa ta. Ha? Pahuway sa ta, ikapoy kayo. Diyan na lang, ba na. Karon nang ka balibad nga kondisyon kita. Yan, saan ka? Kapoy Eh kayo kung kadiyot lang lawas. kaya ni mo. Di, lagi ikapoy kayo. Uy, ganyan. Sige na kadiyot ba? Di, lagi ikapoy kayo kung lawas katuwag na din. Ha, natuwag ta, pahuway ta. Uy, ay sige ko. Nga tuog ta. Kapoy ba mo? Tarawi, hangyo ta. Tuog ta. Uy. Pugsa ko, bongso mo. Ganun ko naman pugso. Oh, ingon ka wa. Kapoy ba mo? Kator na tayo man noon. Ya karon magpapugos ka wa. Bukot na kagwa. Sige na, pugsa ko ba? Pugsa ko. Di man ka mo. Ayaw na lagi. Kapoy ba mo? Surrender man ka na yun. Dapat wa. Yun. Kani nga tuwag tagsar kita mo hangyo mo ibalibaran pa nimo. Grasya ka ning gihatag. Dawaton na ko ni okay guys. Oh. Surrender day ka. Di ka mamugos. Pugsa ko. Maayo ba ka na para mo. Kapilan ba ka ingna sige pa magpapugos. Wa. Magtayo Dali wa. asa ni mo surrender. Oy, Ah, sige wa. na pag surrender. Dali agi mo surrender. Sige Ayaw na. lagi kay gikapoy ka. Ayaw. Ayaw wa. Ay na lagi. Dali. Ayaw na. Dali, Ayaw. dali. Pagpuyo na gumunog ba? Pagpuyo ko no. Puyo. Dali Sige, na. na. Yung nanghagad ka na kuha. Di ko Oh, mapugso. kapoy, Maayo eh. dali lang pugsa. Ibo na ko gibalibaran dili na pwede mag-usap. Ay na. Ay Ano? Sama? ay Bukuhan ka, di. gituok ni mo, gituok ni Oo, mo. ano man. Di ka, di ka, di ka. Buhi. Bukuhan ka na eh. Ay, kasakit. Ano imo Oh, nang gituok? ano yung mga kamuda yun? Nung gabi nung Ibalipad na kapit ni Binuang mo dito na ako ah. Ay, naapil ang buhok, naapil pagkumo. Binuang ra to na ako. Binuang ra to na ako. Kasakit. Surrender ka dayon. Ha? Surrender ka dayon. Gusto na ko nga imo kung pagsunod maayo. Ay, kasakit. Nakaroon di ka. Buhi na. Itukon ko na yun, basta di ka. Nilagom na. Eh, itukon ko na yun, basta di ka. Sama. Grabe, imo lang yun yung pakyon. Hapit. Ya, di man ka. Kamatayo na Ano, nga. dali diyon. Kamatayo na nga. Dayon na Imo to. lang yung pakyon. Dayon na to yung plano, dayon na to, dali. Ay. Itukon ko na eh. Dayon na na yung plano, dili. Sige. Dayon na dayon. Dali. Padayon. Ulugag kayo. Ayaw Patis kita. Ayaw mag atras. Imo na gisugdan mo. Atras ka? Lagi. Sige, dali. Dali yun. Sige. Oh, dali ka? Sige. Kapoy ba ni tabuhay? Bahala ka. Dali ba? Bahala ka na. So yun mga idol, nakakailan ninyo bagong games mga idol. Ang tala, it, nindot ni siya nga games mga idol kay isiwin, isiwani rapod kayo. Dali, taluan tamo mga idol, sa akong pagduwa. O, pili na mo diri mga games mga idol niya. Akong ganahan diri kay Super Ace. Oh, okay, mao na ni ang Super Ace mga idol. Okay. Yato nang i-continue kay ro magasusuwa ta play. Siyempre atong puhunan diri mga idol 5,011 oh. Mupita og 100 kay 5,000 man atong puhunan dia. Okay. Unang birit. Oh, susuwa 80. Oh, pag wild. Oh, pila? Usa pa na kakuan. Pila na 160. Ipit gamay. Oh, kani. Skater. Sus, hapit skater oh. Susuwa kita. Oh, kani cardo. Oh, 240. Combo. Oh, pila? 440 na. Oh, dali na kayo. Oh, wala daw. 40. Combo. Bunal. Fuck. So, sabi skater. Susnindo to skater ko mga idol. Oh, kanayo. Cinta. Susuwa. Bang. Oh, na. Okay. Pusa 140. Oh, 40. Bunal ko sa. Bang. Oh. Pwede mo dyan. Cold card. Bang. Oh. Grabe. Bang. Pila rin. Big win. Allah. Pila big win. Oh, susuwa. Oh, 6,000. Oh. Daog. Ang 5,000 na mo nang 6,000. Daw kita skribo. Mobile tag Fortune Games. Oh, Fortune Games ta. Oh, ano ta Fortune Games ta. Oh, kaniya Fortune Games atong duwaon kay Fortune Games play. Wap. Okay. Atong punan diha sa Esmela daog ta na
naman nakadaog ta sa Ismail, oh. Mupit yapon ta 100 rin mga idol. 100 ato ibit. Kay aron makasusuwa ta, no? Oh, gi. Oh, Fortune Games ha, Fortune Games. Oh, ha? Uha. Ayay. O ba? Uha, uha. Ayay. O pa na ha, makatanggap pero mga idol, suwa gini maayo. Ayay. Kay oh, kani times 2 pila. Oh. Oh, boy, on to tong pildi. Pildi ta. Di ato tong kuanon. Oh. Kini pila. Pusa. 600. Oh. Last mga idol. Mubura pa gini ron. Last gini. Oh, oh. Last. Oh, oh, nanala sa do. Oh, oh, oh. Bada to kita og ta. Oh, bada to ko sa last. Last na gining bunal idol. Last. Last gining bunal. Last gining bunal. Oh, oh. Oh, ha? Oh. Last bunal mga idol. Oh. Oh, last na makalas bunal. Oh, kani times 2. Oh, pila. Oh, ha? Oh, pila. Oh, oh, oh. Oh. Oh, daog na gyapon ta. Oh, daog na gyapon ta. Di gyapon ta lugi. Unsa pa inyong gipabot? Nasa comment section ang link. Tala